through sickness and in health, for richer or for poorer, for better or for worse. Bisan pa man sa pagkapriso nilang John J. ug Jay, wala kini nahimong babag sa pagpakita silang way paghubas nga gugma sa ilang mga minahal nga si Royce ug Josephine. Ning Valentine's Day, Pebrero 14, gibugko sa sakramento sa Kaminyoon ang duha ka parisan sulod sa Balamban Municipal Jail. Ang maong seremonya gisaksihan sa ilang mga anak o ginikanan, apil na sab ang mga personnel sa jail facility. Gani dili mapugngan nga ma-emotional ang 35 anyos nga bride nga si Royce o ang iyang 45 anyos nga bana si John J. nga natuman na gyud ang ilahang dugay nga gipangandoy. Kahinumduman nga nag-viral ang love story nila Royce ug John J sa social media ug na-feature sab sila sa Undiscovery sa MyTV Cebu ni adtong tuig 2022 human nga mi-propose si Royce kang John J sa maong jail facility. Malipayon, ma'am. Malipayon nga naminyo na gid mig duha. Agian sa namo ang tanang kasakit, tanang mga dili, mga negatibo nga among naagian. Super nga among ginang gilampos hantod nga karon. Dili sayon, lisod, labi na sa financial, pero kana uban na gid sa pagampo na makasugakod kada adlaw. Samtang si Josephine ug Jay, malipayon nga sa 18 ka tuig nila nga panag-uban, nakasal na gyud sila. Matud sa managtiayon, ngang ilang love story bunga sa kanunay pag-text sa usag-usa ni atong uso pa ang textmates. Gani, usa sa ilang di kalimtan kun mag-date, mao ang pagsimba matag Domingo sa Barangay Pardo. Ang ilang kasal di lamang alang sa ilang kaugalingon, apan gasa sa ilang 5 ka anak. Ito kayo na kung kalipay ma'am, kaya tungod sa among mga anak. Naglisod gyud mo sa papilis no mga usa ka Lisod yun ma'am. Lahi ra jud. Nga wala siya. Way makakuan guide sa mga anak ba. Nya ako nagtrabaho, lahi ra jud ang pag-atiman sa mga bata ba. Ma'am, dili na ko masabot tong gibati nga mag-uol ko nga nalayo ko sa pamilya, mas ko gunahuna nila ug nga unsa sila sa kuan ako kung kagalingon nga maligon lang ko nga makaglaya ko na pohon. Makasaysayanon kining kasal sa duha ka persons deprived of liberty kon PDL sa ilahang mga long-term partners tungod maisip kini nga ang pinakaunang wedding ceremony nga gipahigayon dinhi sa Balamban Municipal Jail. Mibutyag ang warden nga si Jail Senior Inspector Ray James Pipito nga ang pagpahigayon sa maong makasaysayanong kasal, pagpakita sab sa ilang saad sa paghatag og importansya sa relasyon tali sa mga PDL ug sa ilang pamilya. Mga sponsors, ang mga documents nga need na to i-prepare para sa legalities sa atong ceremony. So, muna dako kayo tabang ato ang church o ato ang local government sa success ani nga event. Kani nga event is makita gid sa mga PDLs nga gasuporta sa ilahang family, sa ilang relationship because kani nga event is mag-create gid siya stronger bond sa family sa ilahang family. Misaysay sab sa MyTV Cebu News Team sa ilang mga pangandoy ang mga bag-ong gikasal. Muwis na ako nga po, naglayan ako po, magtukod mig business, magpatudlo ko ni mama. Ako yung pinaka-wish ma'am na unta, makaulit na siya, uban sa mga anak. Makahuman sa ang akong mga anak sa pag-eskwela. Ang mga anak makahuman sa pag-eskwela, mahal lang sila pagka maiglawas, kaluyan sa Ginoo. Buhay ang bagong kasal. Salamat yun sa Espiritu. Salamat yun. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV Cebu.